meaning mo musulti gyud ta sa tinuod kay wa man tay lipod-lipod unya wa man tay bias ning atong tulumanon mga higala kay mao lagi kining ato ang pagpanibya ato ra man gyud iyagyag ato mang ibutyag mga higala ang kamatuoran nga angayan gyud nga masayran sa publiko o sa katawhan mga igsoon. Kay dinhi manggod sa probinsya sa Sugbo, partikularmente dinhi sa 6th distrito o uban pa nga mga amihana o uban pa nga mga distrito sakop sa lalawigan, daghan ang magpapili. Kay daghan ang magpapili mga higala, buot sab niini, buot sab sila nga makaangkon usab og hayag nga kadaugan sa ila unya nga ilang pagpapili atol unya sa 2013 nga eleksyon. Unya kay sa ako laging giingon nga kung unsay atong maluwatan mayagyag diri sa kahanginan, mao man gyud na ang kamatuoran. Kay mosugot tag sa dili mga higala kung unsay nakita sa mga tigbalita o sa mga anchorman, mao man gyud na ilahang ibutyag sa kahanginan. Yanining bag-uhay lang mga higala, daghan ta nga nadawatan nga mga komentaryo pero okay lang na, nagpasalamat sad ko nga sa nangomentaryo diri sa atuag pagdala ni mong tulumanon. Nagpasalamat lang ko nila nga dili lang di ay kay ang ako orang asawa ang naminaw. Daghan di ay ang naminaw mga higala nining atong tulumanon. Unya kay nasakit man ang uban nga murag medyo naigo. Mo lagi akong tambag lagi nga tos unahan lagi mga higala. Akong tambag niining mga buot magpapili nga og dili gani mo ganahan nga hisgutan o dili gani mo ganahan nga inyong tapo nga mga higala ligsan ang inyong baruganan o ligsan ang inyong mga prinsipyo sa pamulitika. Ayaw na lamog sud sa politika. Kay musugotag sa dili mga amigo kung sa politika man gani musud gani ta niining politika, andam ta nga mudawat og mga kritisismo gikan sa mga magsisibya. Kay ang istorya maguna kung once nga ikaw usa ka politician, so meaning to say nagdamgo ka nga mamahimo kang politiko hinungdan ni ana mga igsoon magpapili ka. Unya, ini kahuman niini pananglitan ikaw mo daog. So usa na ka public servant. So kung public servant ka, akong human ang terminos ako ang amigo usab kanhe nga na magsisibya usab diri sa DYKC. Nga kung ikaw usa ka public servant, meaning to say, do na kay public accountability. So kung do na kay public accountability, mudawat kag mga kritisismo, kay do na manggoy mga tao nga makauyon sa imuhang pagdumala. Dunay mga tao nga nakauyon nimo nga mo'y padalhon sa rindas pangagamhanan sa probinsya, sa 6th distrito o ubang pa mga distrito sa 2nd district o sa 5th distrito. Og uban pa mga kalungsuran, dili lang kay syudad, lungsod, barangay dinhi sa lalawigan sa Sugbo o apil na ang uban pa nga mga probinsya dinhi sa nasod nga Pilipinhon mga amigo. Kay mao man ni atong tumong og tuyo nga nilingkod ta niining maong tulumanon aron pagyagyag sa kamatuoran buhan ang kadtong atong mga kaigsuonan nga buot o ang mga kaigsuonan nato nga maoy mo pili sa mga tao nga magpapili aron lagi mo lingkod sa pangagamahanan. Mao na nga ila gyud untang huna-hunaon nga sa di pa ka mo intra sa politika, imo nang gyunahuna nga unta dunay mga kaayuhan imong mahimo o wa kay kaayuhan natural sa wayon ka pero do namang gyud gitawag og oposisyon kay kanira bang oposisyon kung gihan ra ba kaining manaway bisag sakto imong gibuhat lagi saway ka. Unya ang katusag mga naa sa posisyon nasa administrasyon kusog sa kaayong mo dipinsa, no? Kusog kayong mo dipinsa kay tuwa dito miingon ra bas pag inigpapili nila nga limpyo ko o niya good governance. Kay bao mo siguro mga igsoon no, kung kinsa ning tawhan ng buot na kung ipasabot nga magsigi og hisgot o good
governance mga higala. Di atay ato sa basahon bitaw ga text messages no. Happy listening di ay to Radio TV technician Lito Maratas na birthday boy ha. Happy birthday di ay ni Sir Lito Maratas karog adlaw. O nya manghinaot ko nga magmalipayon ka sa imong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan unya swerte sad ka nga ang imuhang birthday na atol gyud sa imong adlaw na tawhan. Bitaw, unya, manghinaot sa tanaw gadaghan pag mga katuigan og mga grasya nga imuhang makabot diini karong imong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Balikan na to. Gikanto ni Mikmik Bustamante og mga technicians thanks sa Park Jovi. Okay, yuway sa payan si paring Mikmik Bustamante ag tagdumala usab sa Tulumanong Ratsada Bisaya pataghapon. O niya adire dapat tay text messages ga pagabasahon kay doon na lang tay 9 minuto sa dili pa mag alas 8 ron mo paupos ang ato ag panag-uban dire sa Tulumanong Radio Ronda. Dai text atong basahon mga igala na bisan unsaon pagbalitok paan ng Glen sa probinsya why mo tuo ana namo Jov kung why lain kapilian gani na di na lang mi mo butar. Salamat Pedro ni. Pedro ni sa asam ni. Pedro sa Konsolasyon. Maayo. Ha. Mo ni iyasad to. Anak gyud na boss Jov kana bitaw uban diha black timer diha diha ga kanga man pod na pagsugod sa anad na lang na sila kay binayran baya ila ora sa imo sa ila among politiko pero ni Pedro gyapon ni dito lang gyapon ni onya mao lagi na natural ako tong balikan sa gamay nga kanilaging ato ang pagpanibya dire labi na mabasa tag news kaysa ako nagikaingon reporter man ko kaniadto nya naanad man ko pag-report nya lain mang tunada si reporter lain sang tunadas angkor